So, mayong gabi Ilocon, Visayas, and Mindanao, no? Sa ating solid subscribers and supporters dyan, no? So, karon ding gabi na mga ka-swertes, no? And ako ihatag ninyo na tutorial or guide or nako i-share ninyo na guide mga ka-swertes, no? Kung nakita ninyo, kini nga chart, no? Ako ning nakita sa Google, mga ka-swertes, no? And then akong gid-download and akong gikuha og competition based sa tuang guide mga ka-swertres ha. Again, dili ni ako na guide mga ka-swertres no. Kreditan lang sa tag-iya ni nga chart day no. So guys, sa mga nigamit ani na angle guide or sa mga old nga nigamit ani na angle guide no, tagaan ta mo ka ng idea no unsa ni paggamit kining mismong guide or unsa ang pwede ani nga duwa mga ka-swertres. Okay? So kini siya mga ka-swertres no, pwede ni siya sa STL and 3D Lotto. Kini mo siya gitawag na pizza guide mga ka-swertres ha. So pizza guide ni siya. Although kini na guide dili na siya ingon gud nga 100% na permanente tungod kay natay doble, natay eskalera mga ka-swertres. Kini nga chart is only single lang ni siya mga ka-swertres no. So dili doble. Okay? So muna siya mga ka-swertres no, at least no na mo idea or na mo assurance so ni paggamit labi na katong ni gamit ani na guides mga ka-swertres. Okay? So una mga ka-swertres no nakoy gi-download or nga previews result mo ni arito diri magkuha og basihan mga ka-swertres no. So akong ikuha na lang ang month of July. Actually pwede ni siya sa mga previews pagid nga resulta mga ka-swertres no. Pero para madali ta no, kaning July na akong gikuha mga ka-swertres since July man sad ta karon. Okay? So napansin niyo natay resulta sa July. Okay, dara manin mga resulta sa month of July nato mga ka-swertres. So kining mga 6123570948561 mga ka-swertres no, ako usbon mo ni siyang pizza guide no. So for example no, July 20 karon no, for example lang July 20 no. So adto ta mokuha og pairing mga ka-swertres no o dikit sa 0. Okay? Oy, so wala pa din nakahibalo ha or wala pa din nakakita sa tutorial I mean no. Labi na sa mga baguhay la imong kalibog ha. Timanin niyo ang duwa sa 3D Lotto and STL only ra gina sila 0 to 9 mga ka-swertres no. Ay mong kahadlok inig abot sa pizza kining 11 12 13 no. Ako na ning ihatag sa inyo kay apil nitong tutorial karon. Ebo sa 13 of 14 hantod mag-abot na mga 20 or 21 22 23 timan ininyo mga ka-swertres no. Kini nga maong duwa is only 0 to 9. So ang kwaon ninyo mga ka-swertres no, labi nagmabot na ka sa 11 kini ra gyapong 1, nigabot mo sa 12 kini ra gyapong 2, nigabot mo sa 13 kini lang gyapong 3, hantod abot ka sa 21 1 lang gyapon, 22 2 23 3 hantod mo abot og 30. So 0 mo nay gitawag mga ka-swertres no. Only ra gid 0 to 9 ang duwa sa 3D Lotto 1 STL mga ka-swertres. Okay? So una panalitan ato ta sa pizza 20 no. So pizza 20 ta mag-una mga ka-swertres no. 20 so ato ta sa 0, ato ta magkuha og pairing na 0 mga ka-swertres. Okay, so 20 dara ang makuha nimo ni na pairing mga ka-swertres no. 02 03 01 06 05 08
Karon, ang resulta sa July 20 mga ka-swertres. Okay? July 20 is 207, no? 207. Okay? 207, 2 p.m. and then 4:02, 5 p.m. 4:02. So, kuha siya mga ka-swertres, no? 207, 4:02. Okay? So, next, ato ta sa July 18. Okay? July 18 ta mga ka-swertres. Okay, ang atong buhaton ato ta sa July, ato ta sa 8. Okay? So, 18 ta imong kalibog ka, 8 ta. So, makuha mo na pairing 808784 tsaka 85. Okay, I'll check the resulta sa July 18 mga ka-swertres, no? Natay sa 18 natay 082. Okay? 082 mga ka-swertres, no? 88 082 mga ka-swertres. Okay? So next, July 4. Sa July 4 ato ta sa pizza 4. So 4 ta. Again, 4748 ra. Duha ra ang makuha nato na pairing din na pita mga ka-swertres, no, since nasa sa corner, no. So ato i-check ang resulta, no, sa July 4. Okay? So, sa July 4, mga ka-swertres, no, natay 808. 808, doble siya. Okay, and then, 750. Okay, 750, mga ka-swertres, no, so, pa-street siya. Pero, dili na siya, yun nga, dili siya pwede sa pa-straight, mga ka-swertres, no? Kay, angular ni siya mga ka-swertres, no? So, ang pagkuha ni na combinations only angular gid siya mga ka-swertres. I mean, angle no ang pagkuha sa pairing ni mga ka-swertres. Di ka pwedeng makuha 8, 1 or di ka pwedeng makuha ni 7, 6. Di sa ka pwedeng makuha o 2, 5, no? Na imong lakangan mga ka-swertres. Only dikit ra gid ni siya mga ka-swertres, no? Na angle na pairing imong makuha. For example, 1, 9, 1, 6. Okay? So, kung diri ka sa 9, 9, 5, 9, 3, 9, 6, and 9, 1. Only ang makuha na combinations. I mean, pairing. Sa July 5, mga ka-swertres, sa July 5, no, so, duha, ay mo ang pwedeng pagkuha ng pairing. 5, 5, 8, 5, 0, 5, 6, and imong i-defend mo is 5, 3, at saka 5, 9, mga ka-swertres, no? So, natay resulta sa 5 p.m. 295. Okay? July 5, so 295 mga ka-swertres ang 5 p.m. and then sa 9 p.m. is to 5 na, so nibalik. So, ato i-check si 295. Okay? So, 295, no? So, naaya po tayo per mga ka-swertres na 95. Okay? So, sa July 8, ato sa July 8 mga ka-swertres, no? So, ato ang 8 is 85, 80, 87, tsaka 84. Okay? So, sa July 8, ato i-check ang resulta. Natay 803. Nasa kinaubsan mga ka-swertres kini. Kini kinaubsan. 803. Okay? So, 803 mga ka-swertres. Again, wala ta na ingon ha mga ka-swertres na abi kay na may resulta. Saan ra ki ang pagkuha o pag-compute mga ka-swertres. Tima ni kini na guides or kini nga chart dili ni ako mga ka-swertres. Ako na ning gi-share sa inyo ha, no? Para sa namo idea sa mga nigamit ani, and bisan nyo pa ni i-check inyo sa previous nga result or month of January, February, March, April mga ka-swertres. Basta
um, yung naging gamito ng pizza na guide na gid siya mga ka-shorters, no, di na siya mo mawala mga ka-short, although dili gid siya ingon nga 100% mga ka-shorters, kinamantay naamantay kini ang tawag ini doble or eskalera mga ka-shorters, at least na kay assurance mga ka-shorters. Okay, so pwede ninyong labi na katunay pagduduha, pwede kayo nyung i-check, no, sa mga previous result, no, usa mo mo gamit ani or sa mo taya mga combinations, alamin sa inyong mga ka-shorters kung na ba may makuha na or gamit ba good siya, no, amo na siya mga ka-shorters, no. So muna akong gi-search nyo, at least na mo idea on saan paggamit mga ka-shorters, and usab kung wala mo na gamit, pwede kayo mong observe and then try lang ginagmay mga ka-shorters. Okay, sa July 9 mo gihapon mga ka-shorts ang ato ang pamaagi, 95, 93, 96 and 921. Okay, sa July 9 ato i-check ang resulta, natay 389. Okay, so darang 389 mga ka-shorters. Okay, so karon kung mangutana mo mga ka-shorters, no, unsa di purpose aning nasa tunga, no, kining blanco sa tunga. Ang purpose na mga ka-shorters, no, muna siyang ikatulo ninyo na combinations, no. So unsaon man, no, unsaon man pagkuha ining ay katulo na combinations, no, mga ka-shorters, no, based on guide mga ka-shorters, no, natay steps sa unsaon pagkuha mga ka-shorters, no. Ang ikatulo na to na combinations mga ka-shorters, no, using sa tuwang syndicate and mirror number, no. So pwede nyong makuha mga ka-shorters kining maong ikatulo na combinations, no. So nakay duha ka steps ani. Okay, so imong buhaton mga ka-shorters, no, since na kay pairing diri dapitan mga ka-shorters ang imong tulo ka combinations, no, kuhaan nimo og syndicate or mirror number mga ka-shorters ang resulta, and then imong siyang isulod sa katong ihatan ninyo na angle guide for eliminations mga ka-shorters. Okay, again ang proper using sa syndicate and mirror number timan inyo unsang oras sa pwede gamiton ang syndicate o sa pwede oras sa gamiton ang mirroring mga ka-shorters. Okay, again 2 p.m. ha, syndicate, 5 p.m. mirror, and then syndicate balik sa 9 p.m. muna siya mga shorters, no. So pwede kayong makuha ng katulon na combinations, again pamagi sa proper using sa syndicate and mirror number, and pagsulod sa tuwang angle guide or shortest angle guide para sa elimination, para na kay assurance and gamay ka makuha na combinations mga shortest. Okay, so sa mga nangutana din sa tuwang proper using sa syndicate and mirror number o sa paggamit, ako taning butan diri ang link sa baba mga shortest kini sa may description, at least na may basehan sa pagkuha sa mga syndicate or mirror number mga shortest. Okay, so na lang mga shortest, no, siguro ako nag-share ning chart labi na kato sa mga followers na to, subscribers na to na nigamit aning mong chart mga ka-shorters, at least no namoy idea na pagkuhaan mga ka-shorters. Okay, so good luck and keep safe kayo always mga ka-shorters, ha, and ug man na to ma-upload nga to ang healing combinations and guide mga ka-shorters.